Matod ba nakatungtong sa buhatan sa DPWH First Dio ang gikaingong Enshonzar o PACC nga gipanguluhan ni Dr. Loie F. Asiniza. Mao kini ang giklaro ni District Engineer Maria B. Davida atol sa interview sa XFM News Team niadtong Setyembre 26 kahibaluang aktibo ang PACC sa pagbuhat og investigasyon sa mga flood control projects sa Bukidnon. O gani ilang gipagawas ang ilang investigasyon sa pipila ka mga proyekto sa Apo Maputi ug Linabo, Bukidnon. Giklaro ni David nga walay ghost project sa First District sa Bukidnon. Giangkon sa District Engineer nga apektado ang ilang buhatan sa init nga isyu sa isgutanang flood control project. Bisan o walay anomalyang naitabo sa ilang ginsakupan. Gibutiag niini nga aduna na sila courtesy resignation ug matod niya subject na sila sa evaporation apan iyang gingusgan nga ilang gibuhat ang ilang trabaho sa matag proyekto. Aminado ang buhatan nga adunay mga ongoing projects nga kinahanglan susihon. Ang maong mga proyekto wala pa ma-turnover ug wala pa nabayran busa kinahanglang ayohon sa mga kontraktor. Dugang pa niya sa bisan unsang orasa posibleng mutunga silang opisina ang mag-imbestiga kanila ug matod pa andam sila nga makikoordinar sa validation and investigation nga pagabuhaton. Mga katropa, para sa tin-aw nga panan-aw tumar og Vision X Plus Softgel Capsule kay aduna kini lutein, zeaxanthin ug beta carotene nga makatabang mupatin-aw sa panan-aw alang sa nakay-usang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa Nilo Tabios, XFM News.